sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto ko nga kauban ka, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Mayang adlaw sa tanan, ako nagaampog nagalaom nga naamo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta moadto sa unahan, mangayo sa tao giya sa Ginoo, magampo ta. Ginoo, salamat nini nga panahon nga imong gihatag diin makatunaw sa kami sa imong nga pulong. Lamdagi amahan, matag usa namo kakasing-kasing ug hunahuna diin amo kaning masabtan ug amo kaning maaplikar sa matag usa namo ka kinabuhi sa pagsunod pagtuman sa imong kabut-on o Dios. Salamat Ginoo bisan pa niini nga panahon namis karon sa energy crisis, nasayod kami amahan nga lisod nini ang amo nga kahimtang. Nayuban nga nagunahuna nagworry sa ilahang adlaw-adlaw nga panikay-sikay, adlaw-adlaw nga trabaho, adlaw-adlaw nga transportation, adlaw-adlaw nga pagkaon, bisan pa Ginoo sa among nga health, bisan pa ang mga butang Ginoo. Nasayod kami man nga ang amo nga paglaom is wala nining kalibutana apan anaa diha kanimo. Salamat o Dios pa sa mong pagtuon nga pulong karon, ikaw mag-bless sa matag usa ka dulonggan nga mamati. Dalaygon ka sa walay katapusan sa kanang Hesus. Amen og amen. Now karon nga Domingo magisgod kita about sa pagbanhaw ni Ginoong Kristo. Magitawag karon og Resurrection Sunday. Og ang ato nga passage na makita nato diha sa Korinto 15 12 hantod sa 20. Again, ako ang balikon. Unang Korinto 15 12 hantod sa 20. Magisgot kita kung ang patay dili banhawon. Now, pero sa katapusan atong sayran
kung unsa ang kinatibuk-an nga mensahe sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. So now, again, unang Korinto 15:12 hantod sa 20. Akong basahon, kay ang mensahe nagingon man nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pagingon sa pipila ka ninyo nga mga patay dili banhawon. Kung mao kana, wala di ay banhawa si Kristo. Kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. Og labaw pa niana kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios kay nag-ingon man kami nga banhawon niya si Kristo apan wala di ay. Og kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Og kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo og makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra niining kinabuhia, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab ang Dios nagpanlangin ng daan sa mga pulong. So now, kini sa unang nga Korinto 15 nagisgot ni og lig-on ni nga mga mensahe o lig-on ni nga statement ni Pablo mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Gikumpara na gisulti diri nga kung ang patay dili banhawon, si Hesukristo wala unta banhawas, wala unta banhaw usab. Ana ang gisulti diri. So now, ug atong tan-awon sa kinatibuk-an sa libro sa unang Korinto sa chapter 1 o hantod sa chapter 4 naghisgot kani og moral nga pagkinabuhi diha sa church. Apag fellowship ingon naman sa chapter 5 hantod sa 10. So sa chapter 11 to 14 is mao nay naghisgot og unsaon ang kaning pagsimba ingon diha sa simbahan or worship in a church. Ug now karon sa Kapitulo 15, chapter 15, deals usab ni Pablo ang problema sa doctrine diha sa simbahan. Specific problema na kalambigitan sa kaning false teaching, mga mini nga magtutudlo regarding mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo or sa pagkabanhaw or sa resurrection. So now, mo ni ang ato ang masayran diri, mo na ang gitarget ning Pablo dire nga niana si Pablo kung dili banhaw ng mga patay kawang lamang, kung dili banhaw ng mga patay wala usad na banhaw na Ginoong Jesucristo. Murag logical nga gipresent kung sa mga consequence ning kung mahitabo kung dili man day banhaw ng patay. So dili unta mabanhaw si Kristo. Kung dili banhaw ang patay kawang lamang mong gisulti. Mao nang atong nabasa sa ato nga passage. Now ato nga sayran dire kani sa first nga 11 nga verses sa ato ang diri sa ato nga passage sa bersikulo 12 hangtod sa 20. Ang previous ana mga verses katong 1 to 11 giklaro ning Pablo unsa ang bodily nga resurrection nga importante kayo sa mensahe or sa kaning gitawag natong gospel. Og now ang uban nga mga kasimbahanan uban ang mga magtotoo sa kasimbahan sa Korinto. Now, again, dili lang ni ingon nato nga exclusive lang og atong ibutang ang application, dili lang ni exclusive lang sa simbahan sa Korinto, isip kita usab ingon nga simbahan. Now, naay mga tawo ngadto nga dili sila motuo nga mabanhaw ang patay. Dili sila motuo nga sama ra nga sa hangin like og mawala na o wala na like na. Sama lang sa tanom nga sama lang sa bulak malaya na, okay na, laya na. Murag inana lang pag ana ilahang pagtuo or ana pod ilahang nadawat nga gitudlo or katong gitawag false teaching. Inana lang ang kinabuhi or inana lang nga ang mga tao mamatay and then wala evaporates ra sama sa bulak. So mao na ang gidil ning Pablo ingon masab ngari sa ato nga bersikulo sa 12 hantod sa 20. Kung unsa ang mga consequence kung atong i-deny nga dili mabanhaw ang mga patay, in which nagsulti si Pablo ngadto kung dili mabanhaw ang mga patay, dili usab mabanhaw sa wala unta na banhaw sa Ginoong Kristo.
o wala na banaw sa Ginoong Kristo, kawang atong gituuhan, kawang among giwali, kawang ang atong pagsunod. So now, naay mga tao nga nagtuo nga niingon sila nga mga disipulo katong witnesses nakita ni Ginoong Kristo is kuan na to nila, pangunahon na to, vision na to nila katong 500 ka tao. Ila tong nakita, gidaman-daman na lang siguro to sila or kanang trauma nila like na mga inaana nga nagtudlo na po yung uban nga nagsulti nga ang mga disipulo is nagbuhat-buhat lang og istorya, dili gid tinuod ang panghitabo nga nabanaw sa Ginoong Kristo, kun dili ila lang gibuhat-buhatan og istorya mahitungod nga nabuhi ang Ginoo nga si Kristo. Napoy sulti nga si Kristo is wala jud namatay apan like mura ra siya nakuyapan nya gisud ngadto and then nabuhi ra din siya. So dili technically nga namatay kun dili mura siya og gibunog like pag gikulata nya nakuyapan like inana daw ang nahitabo ni Ginoong si Kristo. And then napoy uban nga spiritualize ra kaayo spiritualize ra kayo ang ilahang pagtan-aw dili jud kining lawas nun nga ni kayab aw ni nabuhi si Ginoong Kristo kundi gi-spiritualize nila nga dili na tinuod kundi ang espiritu to sa Ginoo maoy nabanhaw ra kulay apil ang kaning lawas and then simbolo lang to nga naa sa ato nga kasing-kasing in which og atong ibutang inana nga logic kay dili siya haom sa gitawag na tog heavenly bodies na gyapon ang bodies pero heavenly na lang. Inana ang bodies dili sama sa atong lawas karon nga kung banhawon ta dili na kini nga lawas kundi dili heavenly nga bodies or glorified bodies ang uban nga term ana nga gigamit. So now adunay tulo ka butang nga ato ang sayran karon nga kung dili banhawon kung ang patay dili banhawon kung unsa na kung atong i-deny unsa man ang mga consequence unsa man ang mo follow nga mga statements nga ato ang makita o masayran day. So una, kung atong i-deny nga ang patay in general dili mabanhaw nan usab ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Ato na mabasa sa atong passage sa unang Korinto 15 bersikulo 12 ug 13. Kay ang mensahe nagingon man nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pagingon sa pipila kaninyo nga ang patay dili banhawon, kun mao kana wala di ay banhawa si Kristo. So now, si Pablo lig-on kayo siya nga nagsulti, nag-ingon siya ang mensahe nag-ingon according to the scriptures, meaning lig-on kayo ba nga pagkasulti niya kung sa debate pa na gibarugan gini Pablo ba. Mao ni ang ebidensya, mao ni ang naisulat, mao ni ang na-record. Gisulat ni sa mga witnesses, gisulat ni sa mga tao nga nakita sa tinuod nga panghitabo ni Ginoong Kristo. Og nagkauyon ang ilang mga gisulat. Mao ni ang mensahe nag-ingon mahitungod ni Kristo nga gibanhaw, gi-resurrect. Apan kung ato nang i-deny nga kung ang sama sa general nga patay, kung ang patay dili maabot ang mga adlaw dili siya banhawon nan sa Ginoong Kristo usab wala unta na banhaw. So mao na ang consequence nga ato ang nga makita. Klaro kayo diri nga gisulti unsaon man pagingon sa pipila kaninyo nga ang patay dili banhawon. Apan makita nato diri nga si Kristo gikan sa patay na banhaw. Nabuhi pag-usab bodily, dili spiritualized, dili lang kay buhat-buhat, kundi on records according to the scriptures, according sa mga tao nga nagsulat, witnesses, naghiusa, nahiusa ang ilahang gisulat og nakita. So now, mo na akong gisulti kung ang tao in general nga ang patay wala dili banhawon nan si Kristo usab wala banhawa. So in other words, kung atong i-deny dili ta mo tuo nga si Kristo kay nabanhaw, then dili usab ta mo tuo nga mga patay is dili banhawon usab. So kung dili ta mo tuo nga si Ginoong Kristo nabanhaw, nan tan-aw na to ang atong isig
kausa ka mga higala atong pamilya nga nigmamatay sila, mura na sila og bulak nga wala na lang sad. Inana kung dili na to tuohan nga si Kristo nabanhaw. Ikaduha nga butang, kung Kristo wala na banhaw, and then ikaduha nga butang, kung Kristo wala na banhaw, and then kanina ay mga panghitabo nga certain things kanibang logically nga follow na ay musunod na ko'y magbase ta sa ato ang passage og unsa ang mga musunod nga mga kaning logical things. Now, una, ang kaning gitawag natong apostolic preaching kay mahimo siyang kawang or empty. Mabasa nato sa bersikulo 14 sa ato nga passage, unang Korinto 15:14. Nagingon, kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali. So now, ang maayong balita, gisulti ning Pablo, gikan sa bersikulo 1 hantod sa bersikulo 11, is mahimong walay value. Mahimong, murag wala lang, mahimo lang murag chismis. Mahimo lang resulta sa mga marites nga walay base or walay value sila, dili worthy. Walay gibugaton, mahimo siyang kawang, mahimo siyang empty. So now, mo na ang basic nga message sa gospel is mahimo siyang empty. Apan tungod sa Jesu-Kristo kay nabanhaw man, in which mao na ang og ibutang nato ang pultahan, og ibutang nato nga mosulod ta sa kwarto. Ang kwarto is mauna ang tinubdan sa wisdom, kaalam, pagtuo. Ang pagabanhaw ni Ginoong Jesucristo is mauna ang yawi sa pultahan. Nga kung ato nang tuuhan, nituo ta sa tanan. Nga unsa ang gisulat sa Biblia, unsa ang example diri, unsa ang giwali sa mga gitawag natong apostolic nga preaching kato mga disciples, silang Pablo. So inana ang ato ang pagtan-aw diri. So, balik ko na ko, kung wala na banhaw sa Ginoong Jesucristo, walay pulos ang giwali sa mga nilang Pedro, walay pulos. Walay pulos ang unsay lang nakita og nahibaluan, walay pulos tanan. Lang kinsa pa ng mga disipulo ni Ginoong Jesucristo, mahimong kawang walay pulos. Ikaduha nga possible, ikaduha nga mahitabo nga kung wala mabanhaw sa Ginoong Jesucristo. Sa bersikulo 14 gihapon, og kawang usab ang inyong pagtuo. Ang ato nga Christian faith, kung wala na banhaw sa Ginoong Jesucristo, is kawang lamang. Tungod kay wala man dira ang mensahe sa gospel, wala man dira ang kinatibuk-an nga pagtulunan sa maayong balita kung wala na banhaw sa Ginoong Jesucristo. Wala siya point. Sa may magituhan, wala man na banhaw sa Ginoong Jesucristo. Dili walay gospel. Wala ang maayong balita kung wala nabanhaw sa Ginoong Jesucristo. Again, kung wala nabanhaw sa Ginoong Jesucristo, kawang lamang ang ato nga pagtuo. Sunod nga panghitabo, lain pa. Sa bersikulo 15, kani ang katong mga witnesses, ang katong mga tao nga duol ni Ginoong Kristo, naglakaw, nagsunod ni Ginoong Kristo, uban pagkaon, uban paglakaw, uban sa tanan, adaw-adaw nilang pagabuhaton, mahimo silang bakakon kung wala na banhaw sa Ginoong Kristo. Sa bersikulo 15 nag-ingon, og labaw pa ni ana kun ugaling matuod man nga ang patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios. Kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. So now, ni-claim sila ilahang na uban nila si Kristo, witnesses nila, ilahang giwali usab ngadto sa ubang tawo nga mao niya mo nakita, mao niya among ibandilyo, mao niya nga among isangyaw mahitungod ni Kristo nga namatay siya og nabanhaw. Kung wala na banhaw sa Ginoong Kristo, mahimong bakakon ng katong mga tawhana. Again, ang mga apostoles, mga disipulo, ang tanan nga magtotoo ni Ginoong Kristo sa unang nga panahon nga naay direct contact ni Ginoong Kristo is mahimo sila mga bakakon kung wala na banhaw si Ginoong Jesucristo, in which mahimo pa silang malabel pa silang gitawag na to kanang against God ba, og sa gobyerno pa na murag treasury, murag ginana ba, murag kanang murag kag nirebuilde,
murag kag imong gibinuangan. Ma-label pa inana kung wala na banhaw si Ginoong Kristo. Dili lang kay i-label ka nga bakakon ka, taka lang kag istorya kung wala na banhaw si Ginoong Kristo. Dili lang kay i-label ka nga bakakon kundi i-label jud ka nga yawanon nga mga ingilad. Og sa ato pa nga term scammer jud kayo kag naong hinana ang mahitabo kung wala na banhaw sa Ginoong Kristo. Mao na ang mahitabo sa mga apostoles, ang mga disipulo ng Ginoong Kristo, mahimos lang bakakon, mahimos lang scammer. Inana ang mahitabo. Sa lain pa, versikulo 16 og 17 sa ato agapon nga passage, ang ato ang nga pagtuo is kawang. 16 og 17, ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Now imagine na kawang ang inyong pagtuo. Like sukad sa atong pagkatao, nadungog na to ang mensahe sa Ginoo, nitubo ta, misunod ta, nya atong masayran, wala na banhaw si Ginoo. Nya kawang raday, mura kag gadakop og hangin nga inana nga pagtuludan nga kawang raday ay kung wala na banhaw si Ginoong si Kristo. In vain or ineffective ra siya kung wala ang pagkabanhaw, wala usab ang pagtuo. Kawang lamang ang tanan. Nagingon diri sa Roma 4:25, gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala ug gibanhaw aron himuon kitang matarong. Apan kung wala na banhaw sa Ginoong Kristo, nagahapon ta sa stage sa kinabuhi sa lost ug walay paglaom. Lain pang hitabo kung wala na banhaw sa Ginoong Kristo, sa bersikulo 18, nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Meaning, kung wala na banhaw sa Ginoong Kristo, ang kato mga tao nga nagtuo ni Ginoong Kristo sa unang nga panahon nga nangamatay na, is mura ra to wala, mura to giiris ra, mura gipapha na lang, wala ra to counted eh. Mura ra ginana nga wala na lang. Wala ray bili ang ilahang nga kinabuhi, in which Sing Pablo nag-encourage sa mga diha sa Tesalonica, nag-encourage siya sa mga igsuon diha sa uban ni Ginoong Kristo nga kanabang ilang pamilya is namatyan or sa ilang nga simbahan is namatyan sila. Encourage gyapon ning Pablo nga dili lamang nining kinabuhi ang tinuod nga paglaom, kundi naa sa pagbanhaw, naa sa pagbalik ni Kristo nga pagabanhawon usab ang tanan nga nagtuo kaniya. So bisan pag sa unang panahon nga nangamatay, kung nagtuo siya ni Ginoong Kristo, banhawon na po na. So inana. Ato mabasa dira sa unang Tesalonica 4:13 og 14. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo maguol sama sa mga tao nga walay paglaom, nga kalbutanon nga tao ba, nga nagunahon na nga kung patay na, dead end na, walay see you later or walay see you soon. Kundi magkita gapon ta tungod kay banhawon. 14, kita nagtuo nga si Hesus namatay og nabanhaw, busa tungod kang Hesus banhawon og dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. Buot pasabot bisan pang sa una nga panahon nga nangamatay na, kung nagtuo sila ni Ginoong Kristo, banhawon usab sila. Ang kinabuhi, tinuod nga kinabuhi nga dunay paglaom, is dili ang kinabuhi nga naata sa kalibutan, kundi dili ang kinabuhi nga naata uban sa Ginoo. Katapusan nga panghitabo, kung dili mabanhaw si Ginoong Kristo, versikulo 19, unang Korinto 15:19, kita ang pinakamaluluoy. 19, kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra ni ining kinabuhi meaning kutob ra nining kalibutan na wala ta ni tuog pagbanhaw nga gibanhaw usab si Kristo, kutob ra nining kinabuhi kung atong paglaom nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. So dili day ang pinakaluoy nga tao ang katong mga walay kwarta, ang katong mga gabaktas ra,
katong mga way makaon, katong mga walay puloy-anan, dili day kana ang mga pinakaluoy nga tao according sa Biblia. Kundili ang pinakamaluoy nga tao is katong wala nagtuo sa pagkabanhaw ni Ginoong si Kristo. Tungod kay ilang gituohan nga ang paglaom naa nining kalibutana, which is mao ang pinakasayop nga butang nga atong tuohan. Dili man daotan nga maning kamota para sa atong pamilya, dili man daotan nga magbuhatag like mag-business or naatay mga panikay-sikay, dili man na daotan. Apan ang daotan kung atong kalimtan si Ginoong Kristo. Tungod kay nagingon ang Biblia, kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra nining kalibutana, wala ta nagunahuna, mamatay na ta, mabanhaw. Kundi kutob ra ning kalibutana, mao nang uban party dito, party diri, drogas diri, sogal dito, sogal diri, babae dito, babae diri, tanang kahilayan sa kalibutan. Mao na gitawag nato diri paglaom nining kalibutana. Nan kana nga tao, kung kita ang pinakamaluluoy sa tanang mga tao. Therefore, kung wala na banhaw sa Ginoong sa Kristo, ang Kristohanon is wala siya advantage. Wala siya gitawag na to, Kristohanon ka? Aw nagtuo ka ni Kristo, so nagtuo ka nga malangit ka. So wala inana nga og wala na banhaw sa Ginoong sa Kristo, wala inana Kristohanon ka. Okay, Christian day ka. Murag wala na lang, murag label ra siya nga Christian ka. Nga walay advantage nga imong makuha nga kun dili ang tinud-an nga Kristohanon, anak ko sa Ginoo, nituo ko sa Ginoo, nagsunod ko sa Ginoo, mawala ko na yung kalibutan na, apan akong paglaom na sa Ginoo, muuban ko niya didto sa paraiso. Mo na ang Kristohanon. Kung nagatuo ta nga dunay pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Nag-antos ta, pointless ang atong pag-antos kung wala ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Sa katapusan, versikulo 20, si Hesukristo na banhaw. Mao na ang tinuod. Versikulo 20, apan ang tinuod maong gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kani si Pablo og sa debate pa ni dili lang nga okay ra daog-daogon nimo kundi barugan gini nga Pablo og sa ato pa ni nga context mga debate nga okay ra ta daog-daogon, okay ra ta tamay-tamayon. Pablo barog gini di na ni kaya. Ang tinuod nga si Jesucristo na banhaw na sa Pablo barog. Isip usab kita mga Kristohanon. Nindot og mausab na ato ang koptan nga matag usa ka nato kita nagatuo nagasunod ni Jesucristo nga dunay paglaom ni Ginoong Jesucristo tungod kay nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Wala nagpabiling patay, wala nagpabiling naa sa kangit-ngit, wala nagpabiling kanang walay mabuhat, wala nagpabiling walay paglaom, kundili nabanhaw. Adunay ugma, adunay paglaom. So now ato makita diri mo ni ang nindot og tamis nga kamatuoran mahitungod ni Jesucristo nga nabanhaw siya og kita usab maabot ang mga adlaw dili man ta mo gamot nining kalibutan na mga matay man tang tanan kung dili pa ta maabtan nga pagbalik sa Ginoong Jesucristo. Kita usab nga dunay pagtuo ni Ginoong Jesucristo. Ato sa batonan ang hingpit nga paglaom nga kita usab banhawon og mahiuban ni Ginoong Jesucristo. Mao nang ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo is mao ni ang central nga punto sa gospel. Tungod kay kung wala sa Ginoong Jesucristo na banhaw, wala ang tanan. Walay bili ang atong pagtuo, kawang lamang ang Biblia, walay pulos ang tanan kung wala na banhaw si Ginoong Jesucristo. Mao nang ikaw karon nga katungod sa mensahe ni Ginoong Jesucristo, ang sulti karon kanato. Atong tuuhan nga si Jesucristo na banhaw. Wala nagpabiling patay. Dili ikaw ang tao nga pinakamaluluoy sa tanan.
sa pagbaton og pagtuo makabaton usab kitab hingpit nga paglaom diha ni Ginoong Kristo tungod kay siya wala nagpabiling patay kundi nabanhaw. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong nag-remind kanamo nini nga taknao Dios. Imong mensahe nag-ingon nga wala ka napabiling patay amahan kundi nabanhaw ka Ginoo. Nan kami usab Ginoo nga sumusunod diha kanimo banhawon usab ug kuyog uban diha sa mga paraiso. Salamat o Dios kana dako kayo nga comfort sa matag usa kanamo diri nga nagpuyo nini nga kalibutan nga tiliwala sa crisis, taliwala sa kalisod, taliwala sa problema, taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi amahan. Nasayod mi diha kanimo adunay tin-aw, hayag ug nindot nga paglaom o Dios. Salamat niya na o Dios. Padayon ka Ginoo mag-bless sa matag dalunggan ug kasing-kasing nakadungog sa imong mensahe karon. Wala ko masayod amahan sa ilang matag usa ka kinabuhi apan ikaw Dios nasayod. I-bless sila, i-keep sila ban lang tibok nga pamilya, lamdagi ug tabuni sila Ginoo sa imong himili nga dugo. Padayon ka Ginoo nga among sangpiton, padayon ka Ginoo nga among paggadaygon ipataas imong nga ngalan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen.